Good morning guys. Nanasad mi dire magtinda na sad mi. Hello! Good morning guys! Kauban o sayo kayo. Diri na ko na to guys. Dire na sa nato. Ganahan ka. Dira ko kay pamasi Madam Minda. Lagi. Ang kauban. Guys, kumusta man mo diha guys? Okay. Namang tinda guys. Oh. Namang oras dapat ako tinda guys. Oo, maura man namong matinda, may kausaban. Popcorn, toron. Ay, uting. Juice. Walang gyapon guys. Oh, di na usob. Sim-sim lang yan guys. Pilay mo halang. Ikaw ka lang be. Videohan ta ka lang. Sulupin lang. Iso di mong kamot. Baliha imong kamot. Ana. Oh, hinay ha. Diha lang sa isulot para dili mahulog. Ana. Hinay. Ayan, lamat. Na-slide mo ah. Buhari na po, di ba na po? Oh, Miss. Order ba na kanina ra ba? Bitaw, Miss. Oh. Buntag sayo ng utang. Oh. Uy, mabuking lagi ta. Ilang. Halina, masuki, makalugi. Palit na. Ha, mawala na ikalo di ay. Payo kay. Layo ba itong. Oh, sa may nyo ha. Ha? Oh, kuha oh. Kuha. Palit sila guys. Oh. Bugnaway. Tugnaway. Ari kay asukal. Lawan na asukal dira. Okay. Ha? Check daw. I-check ba kung kuan? Pansit ba? I-check gani. Mga 50. Oh, minyan na. Pag-hi, sa mo bahay. Good morning. Oh. Wa pa mo nag-subscribe sa ko aba. Baliktad. Good morning, ma'am. Masay baligyan mo, ma'am. Daghan. Sa man na. May turon, banana Asang turon ni mo, ma'am? Asa? Kani turon. Turon. Kani isa. Banana cube. Banana Diyan na ako cube. chips. May Chips. May na ako juice. Juice. Oh, yan na lang. Maadyo naman na pangbawang bata. Mura ni mga naong nga gyapo gabalik-balik oh. Paninda. Lisod po. Huwag na pa mo dungag. Mura ni mga naong sumuar ni mga batag mga naong ba. Guys, ang hakog sili. Sili. Jen! Unsa ka? Nagunsa ba ka? Sili diri dapita. Hinog ani sili. May hinog. Ayo. Pwede pa maniod to, pamahaw, panihapon. Wala naman mo'y sili diri, ma'am. Ma'am. Nga kong sili, ma'am. Nga kong sili. Gamay ramang good na. Ano ba gamay? Halang naman eh. Ato di ay. Hmm? Na di ay. Ano, hurot na, naminta na oh. Gunit na dyan. Ngita pa dyan kutsara. Yan ako. Pagkaw na dito. Lami sir. Kay may gatig ek na sa gawas. Lami sir. No, nangaputol na langga manggod na. Na baka nang putol na sili.
Mo lagi ug maputod di makuan dili sa jamo. Di sa langgam na ikaw naglanggam. Mukaon din na lang. Kaon mo nang lumigas. Pirok-pirok sa padiha. Naarahay mga putol. Langgam na, ma'am. Langgam. Ay, mga huy na pong mga kagwang, oh. Daghan nakagawa dana. Sili. Mopay patungas na ako, ma'am. Tungas nimo. Namintana, oh. Adto ila Jimboy dapit na ba kay sili adto. Oh, dito gan. Matok. Pagkaon na diha. Babay na. Diri ko agi. Sayang na niyong kanon. Ngita kong sili lagi. Mga hoy na pud mo. Si! Sili ganin. Mga hoy na pud mo. Sir mo pang sesud an arman. Ay pang kawon ana. Ha? Allergy. Sir mo pang daghan kay kahoy Josi. Mo, bitaw na. Pugihan kami mga hol. Da. Kami mga hoy kay. Asay na ka? Ina des mama diri ma. Hay sa ma. Mubang mi. Sabat ta ini anja. Asay na ka? Na ihas daw ni nga manok guys. Oh. Damay. Ay. Wa may sili. Sili guys. Urot mang sili. Saman. Dansoy. Ha? Si Dansoy. Igay, na may sili. Dan. Kaon na ka. Pat ka buok. Oh. Pat ka buok dagko. Hawa. Oh. Talong. Isang talong. Pamigpaw. Mansan mo brown. Pamigbra ka ng saging. Dupon. Suling. Si suling na. Oh. Daw na itong isa tanawon Jimboy tanawon ang itong kuhan asa to dapit itong naulanan minol ang galingan mo galing yapon niya ikaw nahan nato ba payag ya oh dah sigyaw yan anak ra pagkuan lag dili asa man di kaming gamay Ra gaharag dari ra. sama ka nag-video nakita Kana kita mo kana oh. abay mo doon sa kuha ba doon Sa mukha po. Hiluin na. Ganyan. Pagbukabat ng lampas-lampasan ka ni.
Iso hagsak. Pakita ko ng kinaw. Putla na raman na. Ayaw. Ano ba? Dapat pinipiyuhan ini. Hey guys, daging guys, oh. Ano guys? Ito may isa. Da. Mami? Hak-hak kinoy kay lisod na anoy ginasin. Jimboy rin taan ha. Ay, di akong simboy mag. Kailangan dinilimpiyuhan. Sundiri, tubon to. Dari dia. Masaman. Ano? Hak-hak ipod. Ano sa limpiyuhan? Pero... Isa. Kuna sa ko ha. Biduhit ko. Kanawa, unahan na tao. Wala na labot na oy. Ha? Adto na na ilan. Taka diha mag-atuad ya ana nung sarita. Si ako amang gudna. Kana ko. Hak-hak kisa ka pintaon to ng muhon. Dito tanawa daw dito. Amin na. Saktura ni. Ayaw sa kanya na guman ani. Kanang mo niya o dakit. Kaya kunapa na napako sa dito. Mo dabong-dabong ko manimin. Tuna na oy. Ha? Sakto na. Kaya sakto na niya. Abula po rin mo sundag. Tura kay dirahon na. Sira daw. Pamanggod. Ay. Ay. Ini manggipang lang. Kat. Di naman ganun nakuan. Kaya gabok. Ahag sa ilang di kami. Hagsak. Ano man? Sada? Ha? Labuganan? Outlanan. Ba mong pangita lagi ko ah. Kare? Asa mama mo nani? Ang natuba na saging sa dagukan oh. Ra. Siya diri. Surug sako. Biras ang sako be. Okay. Kasiga. Atid ba doy? Di ko. Simsalina.
Si mama. Mari. Kung pa ka na human sa imong kuwan. Problema. Hmm? Utang ni Leticia. Kasi karga naman to. Tara guys, oh. Ito bayro ng 650. Naman ko utang 85. Gay. 65 na naman tinglan na Mo na lang na siya guys. Among natubas dagukan. Tara. Mabitaw ng ang gibalik dyan. Bye-bye guys. Salamat sa iyong pagtanaw sa akong channel guys. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat.